Kaluoy mo kung grupo ba? Ikaid na to sa haligi ba? Nireklamo? Ano ko no? Dili sila musugot lagi ikaid sila sa haligi lagi. Oy sa payag usasan lang sila. Mahimo maglumpong muna to sila. Di na lang igaid. Diba? Mahimo. Di na lang sila gamit pusas. Pwede gamit pusas. Pero kung usang kamuti bako ka, mo ipusas. Kunya katong usa nga bakante, mao na lang to ipusas ni Rupo. Ay pa. Diba? Ay na lagi gaid siguro. Manal lang. Pero bantayan gina sila pag Mayo. Kahimo mo na sila pagdagan kung makasinabot gyud. Ay. Di na kaikyas ang duha eh. Ay naon sabi ka, di lang lagi ta mo kumpiyansa. Wa ta masayod, magkasabot ang duha. Ay, budlat wala may. Di naman nag kusudadang maikyas. Si Budlat. Pero wala lagi ta kabaw, lagi nagkuyog na ang duha. Eh? Kabaw kabon. Saan? Ugma, pamayan na si Helen. Uy, Ugma, pamayan na si Helen. aw? Mayo hinon. Para mahuman ng sibilanon. Sugot lang ka, pamayan si Helen. Anong di man? Huwag mo, huwag ilang kapalaran niya eh. Masag. Ang labot Laha man na. Tayo mahimuan naman. Ka. Di ka mag-uol. Magulod ta. Pero di na lang. Mahimo din ang di na lang mag-uol. Noon, bisag sangko pas langit ang imong kaguol. Pero wa man tayo mahimo. Tana man na. Mura na magnahugno ang langit. Ay, pag-ingon na naman. Kaya doon ay gaingon. Bisan pa sa ngilit sa kamatayon. Way magbuot sa Diyos kung iya kang luwason. Ug doon na say gaingon. Nga dili matandog ang dahon sa kahoy kung dili pagbuot ni batala. Nindot unta kayo. Kung si Bathala ang mupugong, dili sa akong kabubuton. Uy, Bune! Huwag ka kibaw! Si Saman? Hilin ba? Pawayan ako ng ugma! Kung pati sa gisultian na bitaw na Hinaot lang ta. Alam kita yung mahimuan. Unya! Pero sa mga mulihok, Bun, uy! Kung sa may liho ko na to, Uy! Mahimo pagod ka din na ito lihokon! Nga ang tanang mga tao din nahibaw na nga kamugi angay magkaparis si Helen. oy, ato na lang yung sundo ng kabubuton sa atong kapalaran. Oo, lagi. Sundo na lang kay mura magagmantika nga natog. Kung ikaw kuno nasa akong dapit, buna pa kay mahimo. Kadako na kong mahimo Napo kay mahimo. Makigubat ko sa tibuok kalibutan. Sungon ako tanang mga isog. Makiktinigbasay ko, magpinusilay ko para makuha lang ko na silin. Sa'yo na. Kung di ka malihok, kung di ka mo makuha, kung di ka malihok, di ka na mo makuha ang imong gusto. Uy, ako Bune, ug ang mga tao din sa tua. Di gyud mo tuo nga magmalipayod si Helen sa kalira ni Mr. Marlon. Oo, gyud. Kaya na nga no, bisag usa pa rin sa kadato. Huwag mo may kugmas si Helen niya. Mas lower si Helen. Kay si Helen, di man gud malipay ni Sir Marlon. Sa
kay paton ko ni Buni patabangon ko dito. Paano mo dyan ka, Andre, nga palabihon ang ginani mo si Buni? Nagkabulotan mo din eh. Isang taong pa, oy, dahil paglipyo mo, pe. Natibisita og ma. Papatabang lagi na ako si Buni dito nay. Sus, nakapwede aning anog yung atugis Buni ko'y paburon. Da, ngano ba gurong nay bisita uy? Unya, di lang kamutabang din sa itong watonon. Naglipo-lipo na ka diri sa trabaho, ikaw, laing gitrabaho nimo. Mutabang lagi ko nay. Pero unahon sa nako si Buni dito nay kay duha na ra ba to iyang dinakpan. Sige lang na uy. Nahon lang sa niya si Buni kay ningon ba to si Buni nga kinahanglanon kayo niya sa Doy. Ya Doy ay pagdugay duha kay mangilis patag kurtina sa bintana. O lagi. Nay ha. Sus, paitan ni tawana, uy. Ang di kita kasugoan eh. Maglipo-lipo na ta sa itong trabaho di rin niya. Ambot, kung saan naman na mong magawang. Ang na lang tunay uy kay naibaw ko nga di na gito pasubos sa Doy kay nasuko to kay pamayan na lagi sa Helen. Unya ba unsa pa man nato nga pamay-an am ginay mo igsuon? Hoy, mga smokoy! Magkano na kuno mo? Kung sabihin yung gustong sudan, kaya palitan ko mo. Hilas kay dagko. Isal. Ako yun na. Paras ko ha. Okay, order. Paila lagi kasi masirok, no? Kung sabihin mo! Yung babi na salba, walang kilo. Sa kuwara, sakto na ako. Part, ako'y labot na. Ano na ang order mo? Sa side na ako, order lagi mo. Order lagi mo. Pwede din. Pwede. Yung mga nagtugi usang ta. Subo ano? Pareha lang may, pareha. Inasal sa dahi mo? Yoks. Iyo kaloon. Itutan na pagay ko. Kanalay ako. Pwede sa di mo pagkapinan. May kumo ah! Nga, wa may inasal ron, kung sabihin yung puli. Oh, dari bilabol na salde. Wa rin inasal ay wag yun, sakay! Ma'am. Ay, lagagol, ma'am. Kuha humba, mga pito kayo, kuha nyo. Pito sa kayo, dubo. Kapili na naglatan, tayo sabaw. Kuha na. Mga agin, tingnan ng lamig mo. Tago ka bukid. Pagdali, mama. Bantog Uy, lang. soft drinks. Uy, bantog lang ng lawas ni mo. Hindi ka pagkabaas ka kung patuyang ang Order. Muro tinan mo. Ako na to. Sige lang order baboy! Kanyari mong naong murag baktin! Murag sabaw sa lamaw! Kausan, reklamo ka sukon. Panggaan ninyo mga, ano, gipampriso. Murabig imo ang gasto, magbagulbol man ka. Sa tamawar to, kumba, dobo, tayag nilatan. Dali. Ay, sunod na ko sudan. Part, ilain po yun. Paglain na. Oh, pwede ako. Ini, Chris. Ang seafoods ako. Seafoods lang ako pwede. Seafoods. Katong kuha lang ako kana lang balbakuwa. Seafoods, balbakuha. Limot naman. Aw po anday bakasi. Kana. Bakasi nga bisag inuunan lang nimo bakasi god nya. Kuan nila pakapin nila shrimp o sa kilo nya. Kalderitas kay vegetarian mong ko nanpat mong ni ako ang kuan kon. Bordiro. Tanawang pamani to. Nadaot squawknit. Iya kasagaran ani na tambok. Daot ko na sa munggos. Pagdali lang po. Murag danggit ba bunlis. Pakawa me ha. Umabot na. Pakawa me. Kahilas! Apukaw pa! Vegetarian deh ka. Murag na ilo. Pagkaon pala pa. Ay siguro kalbo. Ma'am kanang o panalitan wala kay bakasi ma'am og katong kalderitas. Pwede akong ilisan lang og manok Bisaya ma'am. Sa tulo lang kabuok. Bahala na ni siya di ko mahatag di mo sad. Gana ko din. Lain baru mo Nya. lain to putahin. Lagi ako vegetarian ra ba ko pero murang mapugo siguro anig baboy sinugba lang sad. Lain mo ba? Nanam ti baboy ko ba?
Oh, pero linatan man to. Matapok ang guna na to. Order mo, buwa si linatan day, ug adobo. Ma'am, ya, pag topis lang po nagbalik. Ilamay kay kita naon. Hoy! Ay, si bugal-bugal ha! Gusto ka? I-delete ko lang imo nga ako ihatag ka rin usa. Sige ko order dakang ing order. Usaha ko na inyong order ko no. Ano di ko maglibog? Ewa ka din eh. That is unfair! Hila. Bahala nag-unfair. Gusto kay salad dong? Kanang ang dessert ba? O iba, ice cream, leche plan, chicken salad. Ano ba? Dino, dessert dino. Ako ma'am, kahog dessert. Katatanan ni mong Baka dessert. labot! Ako na mo kaon, di tagaan. Ito ta. Ma'am, kanang i-cancel lang na, ma'am, kanang vegetarian manggod ko na health conscious ko ba. Gusto ko ba wa ko'y patsa ko ang lawas ba. Kanang kuan lang katulang utan lang nga kuan god. Nangka nya. Subakan lang nimo bulinaw okay ra na nako. So, kaon na. May pala siya. Di pa demanding ikaw. Daghang ikagsat-sat. Tabian kikadako. Sina! Kato na ko! Ma'am, madam! Nagpa ka dito. Nang, ma'am, wala yan ito. Kanang, karne norte lang itong kinilo. Itong dilata. Linata. Ibutan lang ito ng order o lata. Dilata, magyapon na. Pakapili lang pagdali. Kanakabing i-order! Unya mo ra di ay na! Karinorte? Unya dong! Og doon na inasal. Ila, imo ha. Karne norte ra na ba? Ani, makaupit ko. Uy, kanang, first man gana ka siyang pan ma'am, mo gini paborito, kinakong inasal. Number 1 request gina na ako. Kanang oo ma'am, nya ay papukan liog ha. Luod oray ko! Oh, ato na ko! Sige, ma'am. Kamay bini mo hiluan. Bye-bye Sige, ma'am. ma'am. Pagdalang niya glamas, ma'am ha. Ya, kay ihapak siyon. Usog kong bayuta. Isog na sa una.